Mamords kayong partner ni Kapitan. Lami, ala pastor, oy. Kuwata akong sinyas ron ha. Ganong maligo man kanya udto na kayo. Naligo makagahapon. Ganong magbuot man ka, maligo gari ko no para humot ko. Sige ra magpagwapa na aram tatadil sa balay. Paminaw ako ba nakailain? Napa ko'y lain, dugan na tika gibiyaan. Tapos nganong sige magkakaligo be. Sige magpagwapa. Suot dahi ka, ug maoning ako ah. Lahi ra jud sa una. Tanawa ninyo. Maligo daw ang asawa ni Kapitan. Pastor, lami kig lawas ang asawang kapitan, pastor. Istipot sa tadri kipagbalik na ato ng baklaron. Ama dyan na mo, pastor, para mo tinaw mo na itong mata. Bahala ka, kaligoon kay ko. Bantay bitaw ha. Balik kayo na. Tanawa niyo. Akong asawa ra jud gibantayan ani nila ba? Kamanyakis tay kay mo ha. Bantay na mo sa kuha. Ayaw ko palata. Uy, mayong udto Fio. Nasa man ka madto? Ay, maligo ko, pastor. Oh, sige, pero dali aguman ha. Ha? Unsa, pastor? Ay, wala. Pero utong dako naman, mga maligo pa man ka. Kabalo na baya ka, pastor, no? Perting iganga. Ay, tama po yun. Kay init kayong timpuron. Nya, biyaan sa tawang pastor, ha? Iya, sa partner na Kapitan. Uy. Mamords kayong partner ni Kapitan. Lami, ala, pastor, oy. Kuwata akong sinyas ron ha. Kanitin, aw, na po na kong mata ni ron ba? Kamot akong ihitin. Awan na po akong ihian ni Ron. Asa naman ito kong asawa, uy. Lugaya man mo magligo. Kapalundagan kag manyakis sa gawas. Ayo! Anong nanirado man ka na? Grabe mang inita. Basta, sulod na diri ah. Diri lang pag-ilis. Aminin mong tawil, be. Sa ka ni mo, oy, pakailamero man ka. Dali ba ako ni bahala ani? Pagulat. Tara, sure ako nag-ilis na jud ron. Pasin masakpan ta ni kapitan ni pastor ba? Ay, sus, dili lagi na. Tara, ta. Silipon jud niyo ha. Pagkapiti, pastor. Paguyong bakit masakpan ta. Lami ag sampot sa asawang Kapitan, oy. Pwede kong sampot ha. Karon mo. Tao, si Kapitan ko. Ganda! Si Kapitan man na ito. Kanino? Kalas gaw.